kanaang pagsulay, no? Mao kita pagsulay, no? Niabot man gani sa punto nga si Job adunay tulo niya kahigala. Gingnan si Job nga nakasala gyud siguro ka sa imuhang Ginoo nga imong gialagaran ba kay nganong nainanak man ka, no? Nakasala gyud ka, no? Niingon na yan si Juan. Niabot na yun sa una-una ni Job na nagduha-duha siya. Pero, sa diha nga niabot na sa iyang kinabuhi, nisulod na yun ang gahom sa Dios. No? O, nakaamgo si Job nga, Ginoo, pasayo ako, nagbasol siya. No? O diha sa iyang pagbasol, kung sa iyang gihimo, sa tanan niya nga nakaagi, sa tanan niya makasakit, iyahay noong gipasalamatan ang Ginoo. Makahimo ka ta ana nga sa atong posisyon na grabe na kayo ang atong problema, grabe na ang mga panghitabo. Mayo salamat Lord. Kana ka ta? Or basig mo biya ta? Amen. Ha? Okay. So sa diha nga nakita sa Dios ang tinuod nga kasing-kasing ni Job nga bisan sa iyang kapait, no? Bisan ang kaning iyang bakit nga mga hulog na ning iyang mga unod sa iyang lawas, pero iyang gipasalamatan ang Dios. Og sa diha nga gihimo na ni Job, ang Ginoo wala magduha-duha og hatag sa tanan nga nawala ni Job og iya pa na kanang giduple paghatag kang Job. So inana ang panalangin day no. So para dahil nato makuha ang tinud-anay nga panalangin, no? Gikinahanglan niya makita sa Dios loyo sa tanan nga pagsulay nga gihatag ni Satanas ato ang kinabuhi. Gikinahanglan ni ay nga dili ta mobuhi sa atong pagtuo. No? Gikinahanglan nga makita pa gyud sa Dios nga mudungol ka sa iya ha. Kay usahay man gud sa tong kinabuhi pag naay pagsulay, mahimo tang malayo sa Ginoo. Amen? No? Gikinahanglan di ay nga kung aduna tay mga pagsulay sa tong kinabuhi, gikinahanglan nga atong paglig-unon ang atong pagtuo. Mudungol pa tag eksakto sa Dios. Amen? O gikinahanglan nga dili gyud ta mabuhi sa atong pagtuo, no? Kinahanglan nga atong gyud nang atong yung tun-an ang atong kagalingon nga mas mudungol patas sa Dios. Kay naamang gyud paghitabo nga once nga naanay mahitabo sa iyang kinabuhi labi nag kana ang dili gyud siya lig-on. Ibig sa kay nangalagad na siya ka, ibig kay anak na siya sa Dios. Once nga naay mahitabo sa nahitabo sa iyang kaugalingon o sa iyang kinabuhi, nibiyak na hinoon siya sa pagpangalagad. No? Muna siya delikado. Uy katulo, gikinahanglan nga makita sa Dios nga dili ka magduha-duha sa imong pagtuo. No? O last nga gikinahanglan nga bisan pag magkamang ka, no? Bisan pag grabe ang imong kalisod sa imong kinabuhi, gikinahanglan gyud ay nga ato gyud pasalamatan ang Dios. Makahimo ba ta pagpasalamat kay grabe man ato kalisod? No? So ingon ana mga kaigsuonan, kay aron nga madawat nato ang grasya o panalangin sa Dios. No? Ingon diri, no? Spiritual lessons, no? Ang leksyon nga atong makuha, magutlok niini nga mga bersikulo ha. No? Una niingon diri, no? God sets boundaries. No? Ang Ginoo naghatag og boundary, no? Gilimitahan gid niya ang yawa sa pagbuhat o pagsulay sa tawo. Kuha na to na? Mao na atong hinumduman nga limit ra gyud, gilimitahan ra gyud ang yawa sa paghimo sa pagsulay sa imong kinabuhi, no? Ningon diri sa 1 Korinto 10:13. Ang tanang tentasyon na naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios motuman gayon sa iyang saa
siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa iyang madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. So ang Dios gyud mo'y maghatag og kusog sa imong kinabuhi. So limit ra gyud ang ihatag, no? Sayawa aron sa pagsulay diha sa imong kinabuhi, no? Bisan gani si Satanas, gitugutan niya ang Dios sa pagtesting, no? Sa lawas ni Job, no? Paghatag og sakit kang Job, no? Apan istrikto gyud nagipatuman sa Dios, nalimitahan ra gyud niya ang pagsulay niya kang Job. Nga sa iyang kinabuhi di gyud niya hilabtan, no? Buot pasabot dili gyud mamatay si Job. Dili gyud niya hilabtan ang kinabuhi ni Job, no? Okay. So, ay kaduha, ningon diri. Okay. Tests are not always punishment. Mutuo mo na nga ang pagsulay sa imong kinabuhi kanang punish ba na sa imong kinabuhi? Ha? Ha? Oh, dili na siya punish. Kaya naman. Nga naman, bisan gani sa kinabuhi ni Job, atong mahulagwayan nga siya matarong nga tao. No? Masulundon nga tao kang sa atong buhi nga Dios, pero nakatilaw siya kasakit. Okay. So mga kaigsunan, kini siya nga bersikulo ha, ang pagsulay sa tao dili lang ingon nga nakasala ka, no? Dili ingon nga naakay kapakyasan gisulayan ka, kun dili usa man gikinahanglan nga sa atong kinabuhi namagud sa plataporma sa atong kinabuhi, no? Mahimo nimo na siyang nahitabo sa imong nga pagsulayan. Gihimo ka nga example nga mahimo kang testimonyo alang sa alang sa uban nga katawhan, no? Nga kanang imong pagsulay nahimong kadaugan kay mahimo kang testimonyo alang sa imuhang kaubanan. Wa na to na, no? Subuhat pa sa mga kaigsunan nga plataporma na sa imuhang kinabuhi nga inana ang mahitabo sa imuha. Amen? Dili kay gisurihin ka kay tumingo nga ay magkasasala na siguro ko, no? Kay nganong niabot mo ni sa akong kinabuhi. Dili. Kung dili pagsulay na sa imong kinabuhi aron mahimo ka lig-on nga anak sa Dios. Amen? Aron malig-on ang imong pagtuo, ang imong pagsalig sa Dios. Mao na ang buot pasabot yan ang mga kaigsunan. Okay. So ikatulo, ingon diri. Spiritual welfare is real, no? A warfare, no? Nga sa ato ang dili lang kanang sa atong espirituhanon nga makita kanang ato ang pagpaningkamot sa atong pagpaningkamot nga sa atong nakita kung dili ang ato ang suluyo sa ato ang kinabuhi, no? Ano na po'y panaglaban sa atong espiritu, no? Nga gikinahanglan gid mga kaigsunan nga magpabiling gyud ta kanang alerto kanunay sa ato ang kinabuhi. Bisan sa espirituhanon nga bahay ni kinahanglan nga alerto ta, no? Kay sa mga gubat sa mga kinabuhi sa atong kinabuhi manaapod mas lawom pa gyud nga gubat sa ato ang kinabuhi. So mao nga gikinahanglan gayud nga alerto ta sa matag panahon, no? Kay ingon pa niya sa Episo 6:12 atong basahon, ingon diri. Episo 6:12, no? Nayon siya. Kay wala kita makit-away batok sa dugo o unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom, diya sa kalangitan sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom o sa mga daotang gahom nga nagmando ning kalibutan sa kangit-ngit. So along naghapoy panag-away sa ato ang espirituhanon nga bahin. So mao na gikinahanglan nga sa ato ang kinabuhi, gikinahanglan nga alerto gyud ta kanunay sa atong espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. Amen? O ikaw pa tingnan diri. Faith is tested, not destroyed. So, ang ato daw kunong pagsalig, no? Gitistingan lang ta. Dili tayo nagubod ka. No? Gitistingan ang
atubangan sa Dios. Duha? So dili na ingon nga gitistingan ka nga gungon ang imong kinabuhi nga malaglag ka. Kung dili nga mas mahimo pang lig-on ang imong pagtuo diha sa Dios. Amen? Okay, so ang ikalima mga kaigsoona na ingon siya. Satan is not equal to God. Okay. Dili gyud equal. No? Dili gyud equal ang Satanas sa Ginoo. No? Kay gani si Satanas nangayo man siya permiso kang Jesus Christ nga iyahang sulayan si Job. So, dili gyud ang Satanas makaguba sa imong kinabuhi kay ang imong kinabuhi ang nagkontrol ana si Ginoong Hesus. No? Ang Dios gyud mismo mo'y nagkontrol sa imong kinabuhi. Dili makakontrol ang yawa. Amen? Oh. So ingon ana mga kaigsuonan, no? So, kasi oras. Okay. Ha? Okay, so sayo pa no? So ang yawa, dili gyud siya maoy gamhanan. Kuha na to na? Ang Ginoo lang gyud maoy gamhanan gyud sa tanan, no? Mga ato siyang tuuhan og saligan sa iyang dako nga otoridad og sa iyahang proteksyon kanato. Oh, sige pangutana daw. Kanang i-speaker ko no usang pagiha nga dili matawag nga panes ang kwan kaaging Job. Nalaglag man niyang lawas ug nalaglag niyang mga utang. Ano ko no? When we say punishment na po, ay na ako lang yung panahon. Kung yung nag-punishment, kung masabot, bayad na sa kung sa imong gibuhat. Alam nga ba, mingon pa nga, nakasalat ka, so kinahanglan nga, yung ani nakita mo sa imong mga punishment. Sa nakita po kang hukman God, klaro man na isot sa Biblia, ang description sa yung kinabuhi, matawag siya na tao, nag-alagad siya sa Ginoo. Kunya, ang hinungdan nga nung nga niabot na sa iyong kinabuhi, tungod kay kanang ang yawa dunay plano nga i-testing ang faith ni Job sa iyang kinabuhi kung magpadayon pa bagyapon siya dungo sa Ginoo kung inganaon si Job sa iyang kinabuhi. So clearly ang nahitabo kang Job dili siya punishment rather than challenge nga gihatag sa iyang kinabuhi kung magpadayon ba siya pagbunit niya sa Praise Ginoo. God. Hallelujah. Okay. Sa pa ba? Okay, say unsa pag yun? Tama siya. Tama. Tama siya nga Mm. tawag pero ha. Kanang di ba hintugot ang yawa? Di ba hingon pagpangayo og permiso sa yawa? Gitugutan sa Ginoo hingon nga ayaw lang iapil ang iyang kinabuhi. Gawas sa iyang lawas o mga butang. So, unsa may kakon gyud na gitagaan mag-permit ang yawa. Okay. Mo ganito, Pero ilang sama di consider gyud nga Challenge man. consider nga kanang hukom or Okay. ano ko ipagtubag sa ating pastor. Sige si Challenge, pastor. testing sa Reserve ko Ginoo. mo tubag si pastor sa. Di punishment challenge. Testing. Mm. Tingkayan yun ang isaysay ko sa walang nga kasulatan sa isaysay ko sa kasulatan samtang langit kini sa tanas sa langit ug ato sa Dios di iyan siya nga ayan lang gid labti ang iyang kinabuhi kana kita pero mitawod sa iyang kahimtang sa kinabuhi kung tani Job tugutan tud kay mamatay gusto sa yawa lagi nga aron nga ma-prove po sa yawa ka kini si Job kung mawala niya ang mga kabtangan o matagaan sa mga balatian, mga sakit nga dili maayo kayon si Satanas nga